Ano first, Bangira? Bangira na first. Kahoy man na, dahil magabok. Ay diya, baylo ang kuan, abuhan. Dito sa semento ang hugasan. No. Kalau sana lagi mau sugod first. Ano sana lagi mau sugod? Ha? Wala Bangira ba? Yes, patunganan mo. Yes, pangalan ng mga Mo man ang Bangira dira, di ba? Kadang sana lagi mo gisugdan first. Gapon. Gapon bot. Ano ba? Ah, dali na magabok first. Oh. Saan plano ni mo na? Nandaan po.